ahos. Ambil yang manok. Na. Yes. Wow. Native na manok. Ambil tubig. Hamsa na daw pa tubig. Taragi ka. Ito na ngayon makagtubig. Sabuan ba dahil na? Halang-halang Sabuan mana. manakot. Kabo. Sabuan mo na. Ito pagkalang-halang nga. Sabaw na, halang-halang mana. Di na tinula halang-halang man. Ito dinula, halang-halang mo na. Nana. Ambil sila. Oh. Bye. Kabayas. Okay na, ako na human. Nag-away na silang duha makapubig tungod sa halang-halang, butangan og tubig. Karon ibutan na nato nga oyster sauce ato mga kapobri, mo na siya sikreto nga pangpalami. Yeah. Pangpalami jud. Dayon, butangan jud ako na siya og gata mga kapobri kay mao man na siya modala og tamis sa manok og kapayas. Kay hilaw man jud tayo ang kapayas. Dayon ako na siyang takuban para mulata nga itong manok din ako mag-add og water mga kapobri kay kanang mo ang duga sa kapayas mo ay mas nindot nga makalata sa manok din di gyud ko malimot og butang og sibuyas dahon sa sangig mga kapobri kay mao jud nay magdala og humot sa imuhang luto nga native manok o di ba og naay mo bisita sa tuwa mga kapobri wala tay lang ihawon no manok jud na dayon basta na mo bisita namo mga pobre ihawan jud na og manok dayon og kami po mabisita sa inyo ha ihawi po mig manok ha kay motabang ba pa may panghugas og plato karon ibutang na nato sa dahon dayon dili jud nato kalimtan diri sa atong bukid mga kapobri ang kanon nga mais kay mao jud na pinaka the best lami kayo ali mga unata mga kapobri